Kung ang imong uyab ning balhin sa lain tungod kay naay motor. Gibiyaan ka. Ayaw ka bala ka. Kamailhan mo na nga nakabalos na ka. Karang silang duwa. Baktas na. Kaya motor. Na-embargo na. Hello guys, mayang gabi o mayang buntag sa iyong tanan ug asaman mo sa tibuok kalibutan. Nagpasalamat mi di basti ako, nagpasalamat kung nagpasalamat kog dako nga daghang salamat sa nag-follow sa mua nga nalingaw sa mong mga video. Dako na kong pasalamat sa inyo. Tungod kaninyo nga nalipay mo sa mong video, magbuhat pa jud mi og daghan pang video nga malingaw mo, mawala nyo mga stress labi na mga OFW. Ikaw na po pasalamat eh. Hello guys. Nagpasalamat po ko. Nawala ni nagsabak-sabak sa lain. Te. Ako'y pangutanan ni mo ba? Suman. Unsa ka tino og kanang manguyab kog lain ba binuangan ako imong mama. Si buhat to nimo. Sige. Bijuhi ko. You're not allowed. Saksi mo ha. Mapriso ka. Agoy. He. He. Eh, ganina na ka diha. Kanas gaway mo gistiping oy. O ka man disabak ka sa kuha. Matulog naman ka. Ay, nakatulog di ko sa bangko. Ako'y dulaan. Surprise din mo. Saman. Malingaw ka nido. Tarang! Sama na. Dito! Sarman ka ni na. Uy, unsa dati? Kape. Lami! Oo, lami. Tamis! Tamis. Mall siya sa una. Dating ng isa. Pero karon wala naligo. Pati ng parata. Hello guys, nako'y bisita diri nga di mga basta-basta ang stepping. Tara. Ha? Oh. Saan nagiinom ni mo te? Kape. Kape. Inalbiya, good evening. Good evening. Di kilos. Good evening. Evening. Ikaw te? Evening. Okay, good evening. Saan nga ikaw na inom-inom dyan? Ini matagaan na imong igagaw? Oo. Yang o. Oo. Doro? Ano? Ano di ba ka may namang kape? Siya lang? Asa man ang kape, makabulok doon ang kape? Ang kape, nakabulok. Kasi ni mo timpla. Unsa mga dia? Ay, sakusan ka. Nag-drawing ko. Nag-drawing ka? Eh, Ginoo ko. Unsa man na imong gidrawing bidaw? Bidaw? Unsa man na pagka-drawingan nimo ni? Drawing din na nga. Kuris-kuris man na. Ang saray ka. Pansit kanton, rana. Oy, pre. Panguyab na. Luoy kay ka. Disimbre na. Hangtod karon wa pay sulod ang imong dughan. Karon Pasko. Panaygon na lang. Uy. Unsa man nate? Ito. Kabalon ako. Magpulis ka no? Di. Dili? Dili ka magpulis. Magunsa man day ka?
Hangtod karon wala gyud ko nanguyab. Nadlok siya. Makasakitan sa pag-usab. Musugot nako. Hangtod-hangtod ako mag-inusara. Walay mo ilo nimo. Tiwguwang ka. Te. Nara oh. Nara imong order oh. Kaniro do imo ha. Kana. Mawala ni. Pandamay mo ulit tani. Ay pastila